Mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag. Atong pagkabasahon sa balaang libro ni Santiago. Ang sulat ni Santiago mao'y tinigom sa mga pagtulunan alang sa adlaw pagkinabuhi. Gisulat kini alang sa tanang katawhan sa Dios nga makatibulaag sa tibuok kalibutan. Gigamit sa tagsulat ang mga pulong sa makahuluganon kaayo aron pagpadayag sa mga pagtulunan nga may kalabutan pagkinabuhi ingon sa Kristohanon diha sa paglantaw sa usa ka Kristohanong gituki sa tagsulat ang nagkalain-laing hisgutanan sama sa kadato o kawadon. Pagsulay maayong pamatasan, paghukom ng daan, batok sa usa ka tawo o butang, pagtuo sa pagbuhat, ang paggamit sa dila, kaalam, pagpanagbingkil, garbo, o pagpaubos sa paghukom sa uban, pagpanghambog, pailob, o pagampo. Gihatagan usab o pagtagad sa tagsulat ang pagkamahinundanon sa pagbuhat uban sa pagtuo diha sa pagsunod o pagtuman sa Kristohanong tinhuan. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Mayong buntag kanatong tanan. Akong isaysay sa balaang libro ang kasaysayan ni Santiago alang sa mga katawhan nga wala pa sila makamata sa kamaturan. Gumikan sa garbo, salapi, hambog, ingon paman sa dautan nga nagdala silang unahaw nagkasing-kasing tungod kay daghan silag salapi. Ang uban nga ubos kanila pwede kanilang yatakan, ilugan, ug unsa may sunod silang unahuna nga kana kaya kailang tumban ilang pagkabuhaton tungod sa garbo sa tao, ilang pagkabuhaton sa salapi mo'y maghatag sa dan nga iya sa dautan. Ang amahan ang gihatag kaniya igo lang, dili sobra ug dili kulang. Ang mga tawhanon nga wala sila makasabot sa kamaturan ilang gitagaagdan ang dautan nga sila makasulod silang dan. Mo kini ang kasaysayan ni Santiago nga dili lang ta malimot sa pagtawag sa pangalan sa Dios Amahan. Nga kining tanan atong tagaag mayong pagtagad nga kasaysayan ni Santiago sa kiwadon ug sa kadato nga masabtan unta sa mga tawhanon. Ug daghang kayong salamat, mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag. Mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag. Sa balaang libro, kung kamo nakasabot sa kasaysayan sa balaang libro, kamo makamata. Ang balaang libro usa kadalan nga mga tao masayod sa kamatuoran. Pagsayod sa kamatuoran,
ug kamo dili malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Ang kasaysayan sa balaang libro, mga pulong na nagikan sa amahan. Manginaot kamong tanan nga makasabot sa kasaysayan ni Santiago. Ang kasaysayan ni Santiago, usa ka na kapagpamatas mga tao. Nagimugna sa man sa kalibutan ug gihatagag kagawasan. Gihatagan ug kagawasan na sila makapili. Sila iya sa basdautan o iyas aman ang ilang kuyugan. Manginaot ka mo mga apostoles nagdaog pong nagkamugipili sa man. Kamo makasabot ug dili ninyo ipatigbabaw ang garbo. Dili ninyo ipatigbabaw ang pagkahakog. Dili ninyo ipatigbabaw ang salapi. Dili ninyo ipakadiyos ang salapi. Kung kamong mga tawhanon masayod sa kasaysayan ni Santiago, dili na ninyong mabuhat nga kamo makasala sa isig katawhanon. Dili kamo manghusga sa inyong isig katawhanon. Dili kamo mumensahe sa inyong isig katawhanon. Laway. Ang dautan mahimuot. Ang dautan magmensahe nga kamo iyang pagakuhaon. Iyang tanan niyang buhaton inyong pagasundon. Apan kung kamo makasabot sa kasaysayan, kamong tanan magmatngon sa paglibkas sa inyong baba. Kamong tanan magmatngon sa inyong lihok. Kamong tanan magmatngon ang dila usa ka sagrado. Apan kung kamo magpadayon sa luog o hakog nga nas inyong hunahunag kasing-kasing ug yatakan ang ordinaryo. Kung kamo nakasabot sa mga tawanon sa kalibutan, gipadayon kanila paglipay-lipay sa kalibutan sa mas ilang gihimo ngang salapi ng ilang gikuptan, wala sila masayod ug ilabas samahan o iyabas dautan. Nagpadayon kanunay nga sila gilingla sa mas pagkaon nga hinubra, sa mas pagkaon nga dili angay kaunon apan gumikan anak kay daghang salapi mapalit ang angay mapalit. Mabuhat ang angay mabuhat pinagi sa salapi. Kung kamo nakasabot sa kasaysayan ni Santiago, kamo mubarog nga iyas amahan. Apan kung kamo mubarog nga iyas ikugag sungayan, kamo malipayon, kamo nindot apan anay kinutuban. Kung kamo nakasabot ang dautan, anay kinutuban. Kung kamo nga iyas amahan, hangtod sa katapusan yung dalan, magpabilin ang inyong kayag.
ang mga tawhanon magpakatawhanon garbo tagsa-tagsa kaninyo kamo mubarog ug mugbasa sa balaang libro ug kamo mosabot sa mga pulong nga nagikan sa man. Dili pilion ang pagbasa sa balaang libro. Ang balaang libro usa kadan nga kamong tanan masayod. Pan ang mga tawhanon hakop kutob silang hakpon sa lapi. Manghinaot kamong tanan nga makadungog ug makakita sa kasaysayan ni Santiago. Ayaw ninyo yama-yamai ang amahan. Manghinaot kamong tanan nga makasabot. Ayaw ninyo ipaka-Diyos ang salapi. Ayaw ninyo ibaligya ang amahan. Ang balay alampuanan ayaw ninyo ipangwarta. Ayaw ninyo ang balay alampuanan gamiton upang warta. Salapi. Basahan ninyo ang kasaysayan ni Santiago. Ayaw kamo kalimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat. Sa dili pa ko mugawas. Manghinaot ka mo makasabot sa kasaysayan ni Santiago. Manghinaot nga kamo makasabot nga kamo nganong kamo naabot sa lugar sa man ug ngano kamong gipili. Manghinaot kamong tanan nga makasabot sa kasaysayan. Ayaw ninyo gamita ang salapi nga kamo mubarog nga usa ka dautan. Ayaw niyo gamita ang inyong lawas gumikan sa salapi. Kung kamo nakasabot ang salapi, mahisama siya kaharianon apan wala masayod ug unsa ang salapi may mohari sa kalibutan.
Kung kamo nakasabot ang salapi o mga tawhanon dili makontinto sa gamayng salapi, ana sila maabot nga salapi apan dili sila makontinto ug sila mangawat pa lamang, kawaton pa ang dili ila. Kung kamo nakasabot sa mga tawhanon hakog anaa sa kasaysayan ni Santiago nga makasabot unta kamo ngano kamo nga nasa balaang libro ang kasaysayan sa mga tawhanon sa kalibutan sa gimugna samahan. Makita ninyo ang mga tawhanon salapi ang malibkas kanunay silang baba. Wala nila hatagi og napo kabahin sa pag-ampo ang amahan. Salapi ang gihatag nila samahan. Gisama nila ang amahan ug ordinaryo. Pag kung kamo nakasabot nga na ang amahan mo'y nagmugna sa tanan, anaan niya ang tanan, dili salapi ang kinahanglanon sa samahan, kung dili hatagan ninyo napulo kabahin sa pag-ampo, gahinan ninyo ang amahan sa pag-ampo ug dili salapi lang inyong ibayad samahan. Anaa kaniya ang tanan, magmata na kamong mga tawhanon, magmata na kamo. Ayaw ninyo tabuni ang kamatuoran, ayaw kamo pagsunod sa dalan nga dili iyas amahan. Pagmata na kamo, tukian ninyo ug paklia ang mga panid sa balaang libro ug kamo magmatas kamatuoran. Banginaot kamong tanan nga dili malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios Amahan sa langit. Salamat. Salamat. Panawala gid ninyo matugkad ug unsa kamo nga mga tawhanon. Kay kamo gimugna sa man ug ana sa kalibutan, ang inyong pagkatawhanon gihimo nyo gulay bili. Gihimo ninyo ang inyong pagkatawhanon nga kamo sama lang. So sa kaligid na kung muligid kanunay lang magtuyok. Panwala kamo kasabot nga kamo usa ka sagrado, usa kamo kadan nagipili sa man ug kamo gimugna sa man sa kalibutan. Ana kamoy bili, ana kamoy agianan udalan, ana kamoy kapuntahan o padulngan, ana kamo pultahan tagsa-tagsa. Manginaot kamong tanan nga makasabot ug unsa kamo, ngano kamo nga nakakita sa kalibutan nga gimugna sa man. Manginaot kamong tanan nga barog nga iya samahan. Daghang salamat ug dili kamo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios Amahan sa langit. Salamat. Mayong udto ka na tong tanan, mga tawhanon. O gilabi na, kaubanan ako, nga nagkupot sa pulong sa amahan nga usa ka pinili. Og mayong udto ka nimo malhan. Mayong multag. Sa paot. Mas Jess pa. Alas 10. Pasalo. Ano ka mo malimot? Nagdali ba ka sa hapon? Wala man manari. Anong ikaw naghapon? Udto. Ubod ko.
Aniya ako karon sa inyong atubangan aron pagsaysay sa maong pulong o ikaduhang kasaulugan karon sa pagsaysay sa pulong sa amahan o sa pagsaysay sa inyong atubangan sa kasaysayan ni Santiago. Manghinaot mga tawhanon, andam, mamati, ug inyong ablihan ang inyong hunahuna o kasing-kasing nga kani inyo kaning masabtan ang maong kasaysayan ni Santiago. Ug aniya ako karon magsaysay pinagi sa pagtuo ug kaalam. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Panigurua nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas. Kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. Apan pangayua siya uban ang pagtuo sa walay gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huypa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton. Pagtuo ka lang, asa man. Ug mayong buntag ka na to pag-usab. May buntag. Ang akong nasabtan sa maong kasaysayan ni Santiago o mga igsuon, kitang mga tawhanon, kita bulahan, kita usa ka minugna sa amahan dinhi sa yutan-on o kalibutan. Bulahan kita kay kita gipakita kita sa amahan sa mga butang dinhi sa yutan-on o kalibutan. Apan kitang mga tawhanon walay panag-iya nato dinhi sa kalibutan o yutan-on, kay ang tanan nga minugna sa amahan iya lang sa amahan. O kitang mga tawhanon nga ania kita sa yutan-on, igo lang kita nang hulam dinhi sa kalibutan nga kita usa lang pod kaminugna sa amahan. Mo nay giingon tawhanon na niguro sa ilang pagkatawhanon nga sila muangkon nga dili iya o dili panag-iya sa tawhanon. Mo nang tawhanon ang giingon pa, ang tawhanon magpakanaa sama sa garbo sa tawhanon o sama ni anang paghakop sa salapi. Kay ang nagpatigbabaw sa mga tawhanon karon salapi lang. Mo na giingon ayaw gahakpa, kay ang amahan nagmugna man og salapi, igo ra. Pero wala magmugna ang amahan og salapi nga aron ang mga tawhanon malingla. Mo na giingon mga tawhanon, kamo ang naglingla sa inyong kaugalingon sa salapi. Mo na giingon ang hambog sa tawhanon o salapi nagdungan na o nagkuyog na, kay ang tawhanon ug adunay garbo o adunay daghang salapi mausab ang kinaiya. Mo na giingon makapanghambog na sa isig kaingon. Mo nang tawhanon dili hakpon ug dili magtigom ug maghakop ug bahandi, kay kana dili na mo'y makaluwas kanato mga tawhanon. Moabot ang insaktong panahon, salapi dili kana makaluwas, bahandi dili kana makaluwas kanato, kundili walay laing makaluwas kanato kundili ang pulong lang sa Dios Amahan. Mga tawhanon, ablihi ang inyong hunahuna o kasing-kasing nga dili kita malimot
sa pagsampit o pagtawag sa amahan. Kay siya mismo ang nagmugna kanatong mga tawhanon. Adunay ubang mga tawhanon nga ang ilang giingon mutawag lang, musampit lang umutawag sa amahan kung adunay nay balatian. Pero mo nang giingon sa amahan, daghan ang nakaila kanako apan gamay lang ang akong nailhan dinhi sa yutanon o kalibutan. Usa ang gipangayo sa amahan, segundo o minuto nga aron siya pagatawgon dili ka na mabuhat. Kay ang mga tawhanon nagpakasinlaw sa salapi, garbo sa tawhanon dili angay. Kay dili ka na makaluwas ka na tong mga tawhanon. Busa kitang mga tawhanon magmatngon o maghimata sa kamatuoran. Kay ang salapi dili ka na makaluwas ka na to. Muabot ang panahon asa ta paingon o kita hingpit nga nagtawag sa amahan, kita luwas kanunay. Busa mga tawhanon, ablihi ang inyong hunahuna o kasing-kasing kay kana mo kanay kung kitang mga tawhanon o magtigom kitag bahandi nga pulong sa amahan, dili kung iya sa dautan. Kay kana di kana makaluwas kanato mo na sa akong pagkatawhanon kaniyadto sa wala pa ko mapili sa amahan, wala pa ko mahiabot dinhi ana ang garbo sa tawhanon o ana ang paghakop mo na gingon sa tawhanon o mo na gingon sa kong kaugalingon. Magtigom ko og salapi kay para anang butanga pero dili gyud ay maayo. Kay ang salapi dili na makaluwas kanimo. Nagpasalamat ko nga gigiyahan ako sa amahan nga ako usa ka pinili niya nga nahiabot ako dinhi sa balaang lugar nga kana daghan akong nakatunan nga dili gyud ay tinuo, dili gyud ay sakto nga ikaw tawhanon magpatigbabaw ang garbo, magpatigbabaw ang salapi. Kung unsay gihatag sa amahan kanato, moabot bitaw ang panahon mo na gimensahe sa amahan, moabot ang tagutom. Ang pangutana, magamit pa ba ang salapi? Mo nang giyon kitang tawhanon nabuhi ta pinagi sa pulong o gahom sa amahan nga wala nay pagkaon. Kay kana usara ang makaluwas kanatong mga tawhanon kun dili ang Dios amahan lamang. Busa mga tawhanon, ablihi ang inyong hunahuna o kasing-kasing nga di kita malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios amahan sa langit. Ug ilabi na ako di ako malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios amahan sa langit. Ug ilabi na sa akong abay nga si Ariana Arkanghel. Ug daghang salamat ug maura kana akong ikapaambit kaninyong mga tawhanon nga niya dinhi sa balaang lugar. Maayong buntag kanato pag-usab. Maayong buntag. Mayong buntag. Mayong buntag manan. Ang balaang libro. Ang pagtuo o paglaom inyong sabton. Kung kamo makasabot o makatugkad, dili kamo maglisod o sulod sa gingharian sa man. Apan kung kamo ipatigbabaw kaninyo ang pagkatawhanon, magpadayon ang dautan nga magsulsul kaninyo. Kung kamo nakasabot kanunay sa balaang libro ang inyong pagtuo ug kaalam ug kana masulod sa inyong alimpatakan, kamo dili maglisod sa pagsaysay sa kamatuoran. Ang pagsaysay sa kamatuoran usa ka dalan nga ang mga tao makamata sa kamatuoran. Ang garbo sa tao hanon magimugna sa man sa kalibutan, kanunay nga mapatigbabaw. Ang ilang gihimo sa pagpatigbabaw sa tinawhanon, mapulong kanila ang hait nga mga pulong
pulong nga dili iyas amahan. Ang pulong nga malibkas silang baba, pulong sa ikugag sungayan. Ang salapi usa ka dalan magkaguba sa pagkatawhanon. Sa mensahe sa balaang libro, daghang mangani, pangamay lang ang maani. Manginaot kamong tanan, masayod sa kamaturan. Nagdaog pong apostolis o mga sudanan sa mga arkanghel. Kita gipakanaog sa man o pagtabang sa mga tawhanon o pagsaysay sa kamatuoran o pagsubay sa dalan ang gimensahe sa man. Tukaron ninyo kanunay o kamo ngano kamo nga nakita ninyo ang kahayag, nganong nakita ninyo ang kanindot sa gimugna asaman nga kalibutan, ngano kamo nagihatagan og hait nga salabutan. Ang hait nga salabutan usa ka dalan kung iya saman kamo magpadayon pagsunod sa kasaysayan sa balaang libro. Apan ang pagkahait sa imong salabutan, kamo matkunan ang kahait nga dili iya saman malibkas kaninyo ang pulong nga dili iyas amahan. Magmata na mos kamatuoran, sabtan nyo kanunay ang balaang libro. Daghang nag-angkon og kamatuoran, anaa kanila ang kamatuoran, anaa kanila ang dalan padulong sa gingharian sa man. Apan ang pangutana, nasayod ba sila? Ug unsa ang ilang gibuhat? Nagibaligya nila ang pulong sa man. Ug ang balay alampuanan, gihimo nila ug ipangwarta. Lisod tugkaron ug lisod sa mga tawhanon dawaton ang kamatuoran. Daghan nga nibarog nga sila si Kristo. Daghang nibarog sila nagipakanaog sa man. Daghang nibarog nga sila Diyos Amahan. Daghang nagbarog nga sila inahan sa anak sa man. Kung kamo nakasabot sa ilang gibuhat, gihimo nila og ipangwarta ang pangalan nga sagrado. Asang dapita nga magtakdo ang pagtuo o kaalam. Giangkon kanila ang ngalan sa anak sa man o ang amahan ug ang inahan sa anak sa man ug ilang gipangwarta
Asang dapita ang ilang pagtuo ug kaalam iya ba sa amahan. Tugkara ninyo ug sabta ninyo kanunay ang mga panil sa nahisulat sa balaang libro. Kamong nasayod ug kamong gipili samahan ug kamong gipasulob sa usa ka puti o hayag manginaot nga kamong nakasabot sa pagtuo ug kaalam nga gibutang sa balaang libro. Manginaot kamong tanan sa tagsa-tagsa kaninyo nga naa sa lugar samahan. Mubarog kamo nga iya samahan. Sa talan-ahon sa lugar nga balaan, ordinaryo lamang. Sa mga espiritanon, usa ka hayag, anindot nga lugar. Panang mga tawhanon, gipadayon lamang ang ilang pagkatawhanon. Sabtan nyo kanunay nga ang amahan anak kaniya ang tanan ang iyang gimensahe sa mga tawhanon hatagan ug na po kabahin sama sa pag-ampo. Hatagan o kinabuhi nga makigtabi kamo samahan nga wala ninyong makita. Ang tanan ninyong gimensahe madungog samahan. Apan ang mga tawhanon tuison o gubon ang ilang hunahunag kasing-kasing gumikan sa pagsulsul sa dautan. Ang dautan kanunay maguba sa iyong hunahuna o kasing-kasing. Kamong mga tawhanon pagmata na kamos kamaturan, ayaw ninyo tabuni ang kamatuoran ug isay-isay kaninyo ang kamatuoran. Manginaot kamong tanan, dili malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Daghang salamat. Salamat malalim. Kini usa ka simbolo sa lawas anak sa man. Kini usa ka dalan paghait sa iyong salabutan ug kamo makasabot sa pagtuo ug kaalam. Ang usa ka simbolo sa lawas anak sa man, manginaot kamong tanan nga makadawat. Mabli ang iyong hunahuna ug kasing-kasing. Ug dili kamo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios Amahan sa langit. Amahan. Ang dugog ang tubig o ang bino usa ka simbolo sa lawas sa anak sa man. Manginaot kamong tanan nga makasabot ug kamo ang inyong pagtuog kaalam matisok sa iyong salabutan ug kamo makasaysay sa kamaturan sa pagdawat kaninyo. Amahan.
Lunan sa mga arkangel, apostol. Kini usa ka simbolo sa lawas sa anak sa mga kung dawaton kini sa kadalan. Ang pagtuo kalam ang gihatag sa mahal. Kung makasaysay kami ang nagikan sa mahal. Man bendisyon. Muli ang binugang tubig ang dawaton kining dalan paglimpyo sa mga kasing-kasing manginaot sila makasabot kini ang mahal ng Diyos. Dali pa kong mugawas. Ano ako yung mensahe kaninyo. Una, ang palibot inyong bantayan. Ang ipangayo sa man ng upat dang kauras. Inyong untang mabuhat. Kung kamo nagkasabot sa kasaysayan sa balaang libro, magtakdo ka ninyo usap. Naghihimo lamang ninyo sa pagbasa ang balaang libro nga walay bili. Wala ninyo hatagi o kinabuhi. Manginaot kamo nga naa nga gisaligan sa man. Mabuhat ninyo ug masabtan ug ang kasaysayan ng Santiago. Manginaot kamong tanan na nakadungog sa social media. Ayaw ninyo panumastamasi ang ngalan sa man o anak sa man, inahan sa anak sa man, nagipangwarta. Manginaot kamong tanan nga makasabot sa kasaysayan sa balaang libro kang Santiago. Kung dili ka mo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat, Manari.